Okay, mga mayong gabi. Una sa tanan, mayong gabi kanatong tanan. Mayong gabi usab sa atong mga pinalangga na tigpaminaw nga nagsunod sa itong programa sa kanunay, hindi sa Facebook, o mayong gabi sa itong isuhon. Mao si Cardinal Ambrosio Rizani sa Maryland, USA. Mayong gabi usab sa iyang panimalay. Tanan nga mga kaibigan nato, mga kaisunan nato, manahya sa Amerika, mayong gabi, mayong adlaw para ninyo. Pilipinas, mayong gabi. O sa tanan na itong mga kaisunan na Pilipino, may gabi kayong tanan. Sa kanunay, kaning among programa, atong programa, una, ang nakong tuyo ani nga atong pahibalon mao ang mga Pilipino. Tungod kay dili ako maulaw musulgi nga ang nakakaroon sa front line sa buluhaton sa Diyos mao ang mga Pilipino. Kay Pilipinas man ang ibalhinan sa ginharian nga alam unta sa mga Hudyo. Kay kanang mga Israelitas karon, kanang mga Hudyo karon, wala sila ang buhi na dugo ni Abraham. Si Abraham ang ilang principal na amahan. Kay kanang nasura, mauman kana ang kaliwat ni Israel, nga mao si Jacob, nga anak ni Isaac, nga anak ni Abraham. Natong istoryahon kanang Israel, kita nila sa kaliwatan dito ni Adan, makita nila ito ng Israel. Kaya ka ni Adan, dahil si Enos, Kainan, Malaliel, Harid, Enoch, Matusalam, Lamech, Nui. Ensim, Arpaksad, Sala, Hiber, Pirig, Rilo, Sirog, Lakor, Kari, Abraham, Isaac, Jacob, Huda, Aris, Isrom, Ram, Aminadab, Nasor, Salmon, Boaz, Obed, Isai, David, Solomon, Roboam, Abia, Asa, Usapat, Horam, Usyas, Hutam, Akas, Ezekias, Manasih, Amon, Hoseas, Ikunyas, Salakiel, Robabil, Abiod, Eliakim, Asor, Sadak, Akim, Eliod, Elisher, Matan, Jacob, Hosi, Jesus. Nunga, kanang nasura mauunta kanang ang Ginoon nga gilatayan sa dugo ni Abraham, gikan yun ni Adan. Apan tungod sa sala, pinaagi sa dili pagtuman sa tibuok nga wa sila baksat usapan, wa sila kapasar sa script, wa sila kapasar sa ilahang ahas. Kay ang tuyo sa Ginoo anang nasura, diha unta tukuron sa Dios. Kanang ginharian na makapamataron sa tibuok nga kalibutan. Diha unta tukuron ang paghari ni Kristo nga makapamataron sa tanang mga tao. Diya sila ang mahimo nga sumbalan sa mga katauhan sa kalibutan. Diha nila makita ang pagtulungan sa Diyos nga mao'y makapamataro sa kanang mga tao, mao'y makapaluwas sa kanang mga tao.
sumayon ako ng istorya ng Israel, nigula sila niya ng 487 panahon ni Moises sa ika-third millennium, sa ikaduha nga simana sa Diyos. Dinhi malibog dahil ng mga siit diyan anang mga pastor, mga pare, mga ministro, bisan si Kibuloy, si Soriano, tanan ng mga international preachers, malibog na mo kung mag-hisgot na ko anak. Kaya wala naman nilili, wala naman naninyoy, wala naman may kalimutan na na. Ganong nga doon na tayo first week, o doon na tayo second week. Nga mo nga, malibog kay ang inyong masteral, biblical and history. Maligi masteral ninyo. Ang history, bana-bana na. Muna wala mag-bunsay ang history na diya kay bana-bana magula. Kay kanang nasulat ka ng history, dili na sa ang uban na mga line of 90s, 80s, mga 19, 18, may nana, 16, 15, samtang ang isulat nila more than 1,000 years ago. Di asa man sila diyan nangalap o balit o asa man diyan sila o isulat sila libro. Di nangalap ra po sila balita. Pero kung atong sumayon dahil kalibutan, makita nato na ang kalibutan dunay unang simana ug dunay ikaduhang simana. Kung ang usa ka adlaw sa Ginoo, usa ka libo ka tuig ang katumbas natong tanawon, ay kaning pag-isip aning panahon sa Ginoo. Iman ninyo, dunay usa ka adlaw nga ang katumbas ani usa ra pud ka adlaw. Dunay usa ka adlaw nga ang katumbas usa ka tuig. Usa ka tuig pod. Doon na po'y usa ka adlaw nga ang katumbas usa ka libo ka tuig. Diha na dayon mo malipong, diha na dayon mo mabitin. Wala mo ni sa history, pero na sa Bible. Kanang asa man ato pangitao ng sa kadlaw po na katumbas. Nabay mabasa na to diya, ingon ng Diyos sa kadlaw po. Wala. Pero sa may isulti, anong kadlaw, buhato ninyo ang kanang buluhaton, akan sa adlaw na ikapito, o yung usa ka adlaw nga balaan alang kaninyo. Sabi pa, nunay usa ka adlaw nga, usa ka adlaw nila katumbas, aron sa ikapito ka adlaw mo pahulay ang tao. Nunay one day is equals one day. Aning usa ka adlaw, usa ka tuig, laban ni Bible. Asa mabasa, Numeros 34, Numeros 14:34, atong masahon. Among mga magtulong ta mo ani aron do na po'y parehas sa unas kog mga inani mga idara banggitan krisir. Sa una mga dalaga ni Mahal Hari, grabe mo preaching. Karon ambot lang ka mo. Numeros 14:34. Ingon sa gidaghanon sa mga adlaw,
sa inyong pagpaliid sa yuta, bisan kapatan kaadlaw nga inyong ipaniiran kini, magadala kamo sa inyong kadautan sulod sa kapatan katuig, maingon nga ang tagsa kaadlaw, magaisip sa tagsa katuig, o pagailho ninyo ang akong pagkalikod. Unang lunay o sa kaadlaw, nga ang pag-isip, usa ka libo katuig. No. Lunay o sa kaadlaw na usa katuig ang equivalent. Napoy o sa kaadlaw nga usa ka libo katuig. Kung basahon sa Salmo, mga hindi gugma, ayaw kamo pagpagabutang, ining butang at Ginoo. Ayaw kamo pagpakabutang sa usa ka butang at tinuod nga ang usa ka adlaw sa Ginoo, usa ka libo katuig. Ug ang usa ka libo katuig maingon sa usa ka adlaw. Kita man ninyo, no? Mao nga sa kalibutan dayon, isip pa na ito, nga kaning kalibutan, gibuhat sa Ginoo sulod sa unong kadlaw. Inana. Sa ikapituli pahulay ang Diyos. Kung inyo ning isipon na pito kadlaw ra gini. Dili mo maistorya ning pito kadlaw. Pero kung imong isipon na ang usa kadlaw ni usa ka libo katuig, makita din nimo diri nga si Adan pag-edad niya 130 nanganak siya ni Seth. Sa ato pa ang pag-isip sa gidaghanon nani dili tuig kundi libo, milyong ang pag-isip. Nagilad man si Adan, dili man buhat si Adan. Kaya gibuhat ani kahayag, langit, yuta o mga tanong, bulan, adlaw, bituon, mga isda o mga langgam, hindi gibuhat ang tao. Dayon sa ikapituli pahulay ang Diyos. Samtang ang Diyos nagpahulay, si Adan nakasala. O diha siyang pagkasala, nanganak siya ni Seth. Nanganak siya ni Cain. Huwag man ko hinganli. O bilay edad ni Cain. Awaman ko hinganli o bilay edad ni Adan. Saya pagmanganak ni Cain. Ang giingan lang si Seth. Mao nga, maisip na to ang gidaghanon sa edad sa kalibutan kung atong kuti-kutihon ang Bible. Dito dahil na to makita nga dunay another semana ang Diyos na dinhi ani nahitabo ang luno. Ay nipahulay man ng Diyos dili si kapito. Ipas na ning unang semana. Ay nilitag semana. Pito ra gina adlaw wala semana ka. Pito ka awalo kadlaw. Pero lagi, 1 day is equal 1,000 years, mao nga mahimo ng 7,000 katuig. Nunay gitunan dito sa spiritual division. Wala ni tunye pinaagi sa tao. Bulahan mo ani kamo mga kamutanan kung magtuon mo bulahan mo. Rugin mo magtuon, labot niyo. Ngayon tao. Para na ninyo o di ko magtuon. Muna nga dinhi ani niguwa sa isulog sila ani first century sa 57. Dinhi sila ni sulod. Positive millennium ni. Niguwa din sila sa 487. Dinhi ani hapon nakita. Diya sila niguwa ani. Pagguwa nila ani, dili gidama sa Diyos ang kabalauran
mga sugo. Maunay kingdom of priest. Kabalauran tulungan ng mga sugo. Kung sa may tuyo sa Ginoo, nga kadtong mga katawhan ng gula sa Egypto, gipadumalaman og mga priest. Ganong gipadumalaman og mga saserdote aron mamintin sa ilang hunahuna o sa kasing-kasing ang pag-atiman sa Ginoo. Aron mamintin nila unta. Muna ituyo anak, nga gihatag sa Ginoo ang kabalauran tulunganon og mga sugo, ug nagtukod ang Dios og mga pari, mga pres, aron nga pinaagi nila kadtong mga tao kanunay nilang pahinumduman sa kabalauran tulunganon og mga sugo. Aron ang Ginoo sa kanunay adlaw o gabi buhi sa ilang una-una o sa ilang kasing-kasing. Unang tuyo ay aron ang Ginoo na kanunay nila adlaw kanan nag-protect nila ang Diyos. Walay bisan-bisan tao na makayagkat nila. Walay bisan-bisan tao na makadaog-daog nila. Walay bisan-bisan nasod na pwedeng manamas-tamas nila. Diha kung ka mapakita sa Ginoo ang iyang kusog ug galibon pinaagi aning kaliwatana. Kali. May tuyo, anak. Kaya saan man ang Diyos ni Abraham na diha kanimo magagikan ang kanang mga hari sa iyo ka. May spread yung kato, anak, may spread. Muna Israel, apan, kaning mga pare, kaning mga pres, wala makatulong mismo sa ilang kaugalingon sa pagbinting sa kabalauran tulumanon o mga sugo ay sila mismo ang nanagbuhat sa pagsupak sa atubangan sa Ginoo. Mga mingon si Jesus, sumala sa Matthew 16, matod pa ni Kristo. Ang mga eskriba o mga paresyo, mga saserdote, na naglingkod sa atubangan sa lingkuranan ni Moises. Kanina may lingkuranan ni Moises. Na naglingkod sa lingkuranan ni Moises. Buhatan ninyo ang kutob sa isulting nila kaninyo. Apan ayaw ninyo buhata ang ilang ginabuhat. Kay sila maayo lang musulti apan wala bubuhat. Muna sila karon. Anong mga CFD o mga pare sa Katoliko? Nagtuwa mo ka ng mga pare nila. Dili na wala na sa kanila yan, human sa misa. Human sa misa na, kanang halada na, ang pare, nagmadyo na sa sulod sa ilang kumbinto. Mga kadula na, urus po mga pare. Na mga pundador, na mga pangduay, na mga chisa na. Both side na. Kaya, kung ka lang ilang pare, anang nakita mabulabog, mura nag-pulis style, buhaon, ibalhin o lain, simbahan. Isyapol na nila na, isyapol. Ay nasila'y rason na, bahala na siya ikamatay, mga tubang sa dito sa hukmanan, dito sa dito sa hukmanan, dito sa hukman, kung naluwas na siya o hindi. Muna ilahang, tanawa mo ng mga atak sa mga CFD, mayroon anak mo ng ilahang katarungan. Bao nga, dili sila mao ang nagdala sa silid sa kalibutan.
ay dili sila makapanilhin aron undamon ang tanang buhat nga supak sa Ginoo. Ay sila manunta ang isugo ani pag-una. Apan numero 1 silang badlunganon sa kalibutan. Kadto si Magellan nga niabot sa Pilipinas adtong 1521 Marso 16. Nianang bulan sa 14 sa Abril, niadto dito sa Cebu, sa Humonhon, gipangulit siya nila ang mga babae ni Humabon. Ilang ipanghilabdan mao nga nadismaya si Humabon sa pagkamatay na ni Magellan dito sa Mactan. Mao nga iyang gisabo si Enrique nga iyahang captured, iyang slave. Ilang masakiron katong mga survivor ni Magellan nga waliyon. Kung namatay ang 27 ka tao na ipanguluhan ni Duarte Barbosa huli ni Magellan. Ang Ginoo dali, ang unang gisugo mga Katoliko Roman. Apan wala sila makapanilhin kay bisan sila mismo siliguno. Sila mga nang isugo, pero kanang ilang mga pare, dahil mangimadyong mana, mangitungit mana. Usog mana mo tungit, usog mana mo madyong. Mudayo naglayo, at tumandis ko. Nakitay, suspasilan. Kanang yabangan nila, mulabi, inuod mo na. Iyahang inahan, hihapak niya sa dinas. Parila sa Katoliko sa Mulagi. Iyahang inahan, bunagan niya sa dinas ng ulo. Parila sa Katoliko. Ang masamong niya nakakipak. Mao nga sila mismo, wala kapanilhin ng kalibutan. Sila untay isugo. Irti sila moangkon na koneksyon sila sa mga apostolis. Na sila yung apostolik succession. Karon kung lingon mo apostolik succession, koneksyon, kasabot mo sa koneksyon, sumbay mo na koneksyon. Kung koneksyon sila, atong tanawon na yun ang buhat sa mga apostolog, mo may buhat nila. Kanang doktrina sa mga apostolis, mo ba ilang doktrina? Karong tinuod na koneksyon. Dili kaya ilang ipakakoneksyon ang mga history. Mga history mo ilang sandigan na sila koneksyon, ang ilang binuhatan, wala ang koneksyon. Na ito magkalaon ng binuhatan na. Lang, ang ila na yung depensa, hingan lang silang palahubog nila. Si Jesus wala kabuhatog. Bino, tubig ko niya, isa nila nakahubog. Na! Ha? Ano naman bumo ka mga mutukang? Si Kristo nagbuhat o bino. Pero sa'y ilangi. Sama ka buhat ng bino sa to? O, pag-inom. O yan, ilang hubog. Kaya ang ilang ibigay ni Kristo, dila ka bino, pero tubig lang inom. Mula-mula na mahubog. Karon, kanang bino nga inihinom, mulimlim na gagawin ko sa baso sa malibat ng muka. Labi na nilanan. Ang itogo ni Biblia, siya, Ingles Pablo, mayo lang gamay bino, pailit sa tiyan. Di naman pailit sa tiyan lang himo. Pailit mas ulo. Ha? Pailit pa mas tiyan ng pailit na mas ulo? Wala naman. Munang sila ang kaang isugo. Pero, wala sila katuman. Mauna nga,
kingdom of Kristo, o kani, anang Israel karon. Sila naunta ang katagan ang galuwasan sa Diyos. Apan kay wa man nila ning mabuhat, usa gipadad-an o manluluwas na mao si Jesus, sila'y tuyo. Dili kay sila ang tuyo. Munang atong basahon diri. Alam ka na to, isa lang ka na to. Sila. Dili kay ka na to, ano atil kong mga paglanong tao. Ano sa amin na himong apel? Suwa na sila mulawa. Dito na himong apel kay gikuha man hibalhin sa usa ka nasod. Pero kanang paingon nga, alam ka na to ang usa ka batang lalaki matao. Unang kagamhanan igatungtong sa mga baga, kanang ka na to anak, ang tuyo anak. Mao ang mga Hudyo, mao ang mga Israelita. Kay sila ang ipadadaan sa Ginoo og grasa na mao kadtong Misaya si Hesus Kristo. Muna ngayon si Hesus Kristo, mga matay kamo sa inyong mga sala. Isa to. Juan 8:24. Iyan sultihan ang mga Israelitas, mga matay kamo sa inyong mga sala. Gawas kung mutuo kamo na ako mao ang Kristo. Sa to ka ang kaluwasan sa mga Hudyo, ang pagtuo nila diha kang Kristo. Kung dili sila mutuo, wala sila kaluwasan, kay mamatay sila tungod sa ilang mga sala. Eh di man makabago si Kristo, di man makahakag, di man makahari nila. Walay guide. Manang si Kristo, ayaw ko mo pagdahong na yan, hindi ako aram sa pagbungkag sa kasubuan. Kulili yan, hindi ako dili sa pagbungkag, kulili aron sa pagtuman. Ay samtang magalungkan ang langit o yuta, walay usa na paglakawan sa kasubuan hangtod ang kanan matuman sa hindi. Si Kristo unta ang guide nila. Apan kay wala man tutuhi. Monang gikuha o gibalhin. Grabe pagmaraot Jesus. Wag nabasa o Bible ng mga tao. Ng mga tawhana, wag nabasa o Bible. Basahan ninyo. Kaning Matthew 24. Matthew 23. Raintay City. Jerusalem. Jerusalem. Na nagapatay sa mga propeta o nagabato sa mga sinugo manha kanimo. Sa mga daghan, gipagandoy ko ang pagtibong unta sa imong mga anak, maingon sa imong mga na nagatigong sa iyang mga piso, ilalong sa iyang mga pakuapan, nagadumili kamo. Tan-awa, mabinayaan, kung magaminaw ang inyong balay, kay sultihan ko kamo. Nga dili na kamo makakita kanako pag-usabang kung makaingon na kamo, dagaygon ang magaangi sa ngalan sa Ginoo. Muli hinagpis ni Jesucristo. Tungod sa wala dilay, wanila mailhi ang paggamot ni Jesus kanang Misaya, so ang mailhi ang naa sa mga Hudyo, oros naman panuliso ni Jesus. Ikaw giyawaan ka, karon nasabta na mo, ikaw doon nayawa. Siya nang gana, muna panuliso sa mga saserdote, mga parisyo. Karon napihon na mo, na ikaw giyawaan.
Murang purking palinghamo Jesus. Naroon ginunta siya masabtan sa mga Israelitas. Pero saan na nila pagkasabot na gibasa nila ang kasulatan, wala man sila'y sukod na gisubay. Di ba sila makakita pagkatao ni Jesus? Kaya kanang sukod, Daniel, Danas Daniel, 9, kapitulo 24 hangtod sa 27. Unay sukod. Kung makamao ka sila ng sukura, makasabuto sila na si Jesus mao ang Kristo. Kung kamao sila aning musubay. Mao nang wala man sila makamao kung sa may gitawag Jesus nila. Sa Lucas 12:56, ilan sila mga mao? Basahan ninyo. Kung basahon sa Lucas 12:56, mga maot, makamaot tuod kamong muhubad sa dagway sa kayutaan o sa kalangitan. Apan ngayong dili man kamo makamaong muhubad sa kapanahunan karon. Isa to ba, kani kapanahunan na dapat kung kahuyaron. Kani mo ni. Kung imong masahon dia, hika 54, padulos 56, ingon si Jesus Tireo. O siya mingon usab sa panon sa katawhan. Ini ka kita ninyo dagkong nga muotbo sa kasabhan, kamu moingon, diya iha adunay ulan na kaliabo. Di ba mamanaan ito karon? Aga ni dagko, minigyan, ayay, muulan ni karon. Diba? Kadala iha ito karon. Sa pa yun. Kung ilid ka kita ninyo sa habagat na muhuros, kamu moingon, muabot ang mag-alagiting na kainit o kini mahitabo tuod. Tinuod na, isa na nga itong mga katigulangan. Basta kusugan yung hangin. Ingon na yun nga, ayay, wani ulan. Init ang resulta ni. Labi nagpupula-pula na, ingon na yun nga. Akali, init yun eh. Naliabot ang kusog init na ni. Ano lang yung Jesus, mga maot ka mo. Kaya kamaw ka mo muhubad anang dagway sa langit kung sa kayutaan. Kaya magsamot man sila. Apan! Nanong dili man kamo makamumuhubad sa kapanahunan karon. Mga kanita ng mga preacher na dili ka maumuhubad sa kapanahunan, mga maot ka na silang masasanyaw. Wala'y kasiguruhan ang kaluwasan sa mga tao niya. Pero naman, Daniel 9:27, kapituan, kasimana. Kapituan, kasimana. Kung sumay simana. Sige, kapituan na. Di ba na kasimana? Kung sumay mo describe, ano na imo yung simana? Sige. Kaya kapituan, kasimana. Imong pangitaon man o pila ka adlaw na kanang kapituan sa simana. Siyempre, kain, sige na. Kaya mo mag-ega na, how many days that 70 weeks? How many days? That 70 weeks. Siyempre, o sa may mong himoon, 70 times 7. Nulang kapituan ka simana, maoy tagal. Ibabaw sa imong katawhan. Anong katawhan na di pasabot? Jerusalem. Sa itong pagitagalan ay nigilugayo na. Kapituan kasimana mao'y tagal, ibabaw sa imong katawhan o sa imong balaan na siyudad. Mga kaliputan din yung kilis ng tagal. May balaan siyudad sa libot. Sa una ang balaang siyudad Jerusalem.
Pero dili na. Kaya gikuha ni Kristo, ibalhin na itong basahon sa Matthew 21, 42. Sure, kaya man eh. Mabitaw namin ko, yung panlaling tao. So, dali-dali ng mga tao, pag-amot rin magkasasala, dautan. Dali-dali magkapasagdi ang tao na muduol na to. Eh, kanang tao na muduol na to, handam ng labago sa ibang galing. Kapituhan kasi man na mga itagal ibabaw sa iyang katawan kung sa imong balaang sila sa paghuman sa kalapasan. Kayo na noon? Kalapasan, humanon ang kalapasan. Sa pagtapos, sa mga sala. Sa munang panahon na ito, sa pagkasunod sa walay katapusan, pagkamakaroon. Walay katapusan, pagkamakaroon. Sa pagmatuod, sa pananaw, o sa panagna. Sa pagmatuod, sa pananaw, o sa panagna, o kapituan kasi man mo itagal, ibabaw sa imong katawhan, sa imong walang syudad, sa paghuman, sa pagkapaw, sa paghuman sa kalapasan, pagkapos sa sala, pagpasulod sa walay katapusan, pagkamakaroon, sa pagmatuod, sa panahon o sa panagna, o paggihog. Sa labing balaan sa mga balaan. So, mali, di man mga gini. Munitag na, munitag na. Kung ang mga Hudyo, ang saserdote, napay guide sa Ginoo, makasabot sila na, pero wala ka kay guide sa Ginoo, di ka kasabot na eh. Isabot ka ng mga CFD ka doon, di na kasabot na eh. Isang kapupun ka ng kananguto ka ng mga CFD ka, hambog na gayo na nila, garbo na lang, pero di na ka maawa ni Bugan. Kung makamauman na eh, di po maigo, di po mutugma, ilang mo muna. Gusto pa? Musa, ibaloi o sabda. Pagmula sa sugo, pagpahiuli. Kapituan man eh, kapituan. Kasimana. Yana. Musa, ibaloi o sabda, pagmula sa sugo. Sa pagpahiuli o sa pagtukod sa Jerusalem, alang sa Misayas, ang prinsipe, mapito kasimana. Anong masasabi na siya? Mapito. O mapito kasimana. Sila kasimana eh? O ano lang? How many days? That 7 weeks. Siyempre, 7 times 7. Muna yan sir, munang 7 times 7 na. Kanuman o duha kasimana. Tukurong kini pag-usab. Darakali. Kung sa'y tukurong pag-usab, Kingdom of Christ. Una'y tukurong pag-usab. Munang si Kristo ani,
ang mahimo na yung labaw ng fresh, dili na si Moises, dili na si Aaron. Mao gani nga, gipalit niya sa iyang kaugalingong dugo kay kanang makasala sa una sa mga katawhan ani ang ihalag na pulis sa ilang sala nga mutabon dugo sa laking karnero. Dili man to tao, dili man to Diyos o karnero. Mao nga gilukat tapos sa iyahang karnero, ang karnero diri si Kristo na ang nating karnero. Na ang iyang dugo iyang gihalad ani aron puli na siya na itagiyana. Munang siya ang mahimong gayong amahan, anak, mahimong God-Father. Mahimong labaw sa tanan ng mga saserdote. Muna hinungdan nga, nganong saserdote ang kapatay ni Jesus? Kay unsay role ni Jesus? Laking karnero, laking karnero. Nasa wala ka siya, kanang laking karnero, mao kanay ang duguan na mao itabon sa makasala sa mga Israelitas. Kay mga Israelitas mali, ye shall be unto me a kingdom of praise and a holy nation. Kanang holy nation nga gipasabot ani ang Israel mao kana. Mao nay holy nation Israel. Kanang Israel kingdom of praise na ang government kana. Kingdom of praise ang government. Kay mga praise na tanan, magsugod kang Aaron, Eliasan, Itamar, David to ni, Phineas, Abiso, Buki, Yose, Serayas, Serayot, Azarias, Amarias, Achitob, Sadok, Shalom, Hilkias, Azarias, Serayas, ngayon, Isdras. Muna mga saserdote dito ng mga high priest, gawas pa ni Samuel. Mga kanang ilang saserdote, kanang ilang hari, dihugan ng saserdote. Gikan ni Saul, David, o Solomon. Si Saul ang galihom, si Samuel. Si David ang galihom, si Samuel. Si Solomon ang galihom, si Sadok. Kay kingdom of praise ka ng Israel. Government of praise. Gobyerno ka na sa mga pari ka ng Israel. Unang lingo ng Diyos. Alam ka na ko, kamo mahimong usa kaginharian sa mga saserdote ubos sa kabalaan nga naso. Mao kini ang ipamulong mo sa mga anak sa Israel. Alam ka na ko, kamo may harian sa mga saserdote. Manangin mo si Kristo, kapituan ka simana, isa, kan uman o buha ka simana, tukurong kilipag-usap. Na ang labaw na mutuko na rin, na si Kristo ang mutuko na rin, na mahimo na din siyang labaw na saserdote. Tawag na ito sa Hebreo. Ha? Hebreo Canon 9:11. Apan sa pagtungha na ni Kristo, ingon nga labaw sa saserdote sa mga maayong bukang nga nagpangabot ng lakas sa labipang dako o labipang hingpit nga tabernakulo nga dili hinimog kamot sa ato pa dili iya sayo tanong kabuhakan. Kung sa'y role ni Kristo, labaw na saserdote. Sa ato pa, kung labaw siya saserdote, may mga saserdote niya. Dili kay mahimo siyang labaw nga siya usap. Mahimo ni siyang labaw nga saserdote niya, siya nakabuk sa saserdote kasi ikaw kilaw. Ha?
Mga ng kingdom of praise. Eh mga praise ka na sila praise. Bisag bata praise. Labaw sila. Mga hugbong sariano sa serdote. Saya, unang Pedro, Dos, 9. Apang kamo, katong giingon bitaw niya nga, kanon ni Kristo, katong bitaw niya, iglesia, mo ito giingon ni Pedro nga kamo. Kung sama ko na to, apang kamo, mao'y usa ka kaliwatan na pinili, ang kahugpungan sa mga harianong saserdote. Ang nasod na balaan, ang katauhan na iyang kaugalingon sa Diyos, aron kamo magamantala sa hibulungang mga buhat niya na nagwagtang kaninyo gikan sa kalitgit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Kung sa itong panuna, kahugpungan sa mga harianong saserdote. Mao ka na ang ipalagna nga kanuman o buha kasimana tukurong ihipag-usab. Uban ang dalan o ang kuta bisan sa samok nga panahon kay kanang kingdom of Christ ang sentro na Jerusalem. Mo may sentro na. Mo may Holy City. Muli wala niya matagna, muli wala nila mahusay. Tapos sa kanuman o duha kasimana ang Mesiyas pagapatyon. Tapos ani munang nag-iulat ay panahon na isukod. O siya magapamatuod sa libon na tubon uban sa daghan sulod sa usa kasimana. O sa tunga-tunga sa simana iyang pagulungon ang paghalad. O ang halad na kalanon. Ano ito'y pagkalinya? Pagulungon na niya ang paghalad. Itong sa unang panahon nga ang makasala paliton sa dugo sa baka, dugo sa karnero, panon tinapay, katong tinapay nga barli, mamantoy, katong pino nga halila, isabli dito sa laran, ang magbuhat ang saserdote man, mauna ang magpatay po niya sa saserdote, kay ang nagpatay sa mga karnero nga halad, saserdote man, kung si Kristo ang role niya, uli man sa halad na mooy mupatay ang saserdote, buta mupatay niya, mga saserdote, mga walay sala ang mga saserdote na nagpatay ng Jesus. Role to nila, role. Role to nila. Nang sindi si Jesus, Amahan! Pasailuha sila! Asa? Katong mga saserdote. Pasailuha sila sa ilang mga sala. Kay wala sila masayon sa ilang hinabuhat. Ano nga sila masayon? Tungod kay drama to. Igo na silang gapirpon sa papel sa hilom nga ang hinuore na ibalo. Sa ilang aksyon at itong istorya sa Diyos nagihimo. Bugo lang ang tao na di kasabot na niya sa sanyaw. Bugo. Pinakabugok na tao na hindi kasabot. Unang ato yung laluman ng istari. Usa, kung imo ning nabalansin ni, makalingkawas kung mga Hudyo. Yung dahil sa Jesus, mga maot ka mo. Kamao ka mong muhubad sa dagway sa langit o kayutaan. Kapanyanong hili ka mo makamahumuhubad sa kapanahunan karon. Busa kung ikaw magkasangyaw ka, ganit ka ka mahumuhubad sa kapanahunan karon. Oros na ka, history o Biblia. Undangin na lang na kay kanang mutuon niyo.
Tuwas impierno kadulong. Isay nang ka, na may adlaw ugak na. Kapag sa mga adlaw ugak na, walay usa nga na tayo. Bisan ang anak, bisan ang mga manulundra sa langit, bisan ang anak, gawas amahan. Tuwa sila kapuko sana, ay dili nila kaya na ipaibalo. Wa sila malimot sa 43, apan hibaluin. Na kung ang agalon o ang pangulo sa panimalay, nasayon pa kung unsang oras sa utak na maabot ang kawatan sa kalabion, magtukaw siya nga di iya tugutan na pagasakon na iyang balay sa kawatan. Kung nasayon ka ng amahan sa panimalay, which is inyong labaw, na inyong magtutudlo. Ano di man yung tugutan na sakon, di man makalimbong ang panahon. Makabantay man ka. Di man palihaday sa adlaw ni Noe. Na sinuwiray na hibalo, ang mga tao, ang mutuo. Di siya rin nakasunod sa araka. Uban ang tibuok ng pamilya. Karon kay ang arkaron, di naman sakayan. Undok naman sa katawan. Kanang Katoliko Romano, arka man na. Lutheran Church, Anglican Church, Methodist Church, Presbyterian Church, Seventh-day Adventist, Baptist, mga arkana, kanang mga sikta karon. Arkana ay diha, huwag sala ang mga tao, pinaagi sa pagpahimangno sa ilang leader. Diha mo sakay ang mga tao, kaya diha ikudlo ng Ginoo. Nunang kaning akong buha sa makasabot na ani. Karon. Porting sayo naman eh. Saan ka sayon? Pinakalisod sa Bible, porting sayo na. Pero puro sa mo pangutana, kay kaning mga tao ani nga maminaw sa akong sangyaw. Maminaw nga, namoy maminaw, doon mo klase ang pagpaminaw sa tao. Doon ay naminaw sa imong sangyaw. Di tungod kay aron makasabot. Kung dili naminaw siya, ay istudyohan niya kung sa una pagtuis ang imong sangyaw. Ang hindi bilang makasabot. Kay sayang pagpaminaw, huwag siya naminaw nga aron makasabot. Kung dili, laminaw siya kay kung saan niya pag-twist, dili na kasabot. Doon ako'y naminaw na nag-study siya kung saan kaning imong istorya, inuod ba ni kanya o dili. Kaya dili, baka ka na mong sulti na kanang Diyos mo buwa, na numero 1 masasangyaw ng kalibutan. Dili ni mapiyal, kaning kaluwasan, dili, walay pastor na makaluwas, wala. Kaning kalibutan, atong gipuy-an, walay bisan kinsang pastor na makaluwasan. Walay bisan usa ka buok pare sa Katoliko nga makaluwas. Bisan ilang Santo Papa, dili makaluwas kaning kalibutan. Ang numero 1 makaluwas ani, anarang Kristo nga tao. Sudlan sa utok sa likod. Mura na'y makaluwasan. Mo may makakita kung asa ka magsugod. Ka ng istorya sa Ginoo na may sinugdanan. Di makakita man ka kay kaning mo man makasabot. Kaning kalibutan drama mali. Kaning kalibutan drama ni sa Diyos drama. Kaya ang Diyos ani mo'y gamugna kanan sa kanang panghitabo sa kalibutan. Drama out, Diyos gamugna. Kaya kanang gagama sa gubat ang Diyos man. Tanawan ninyo. Lagi kayo wa man nato na prepare. O kapit na ito ng gubat. Kung itapit ng gubat. Prove na ito nga Diyos yun mo ay
Kapasiubra ning guba. Lubat yun. Hello. Arman? Wala. Wala yung battery. Ha? Signal na. Atong battery isa. Battery na pa battery na to taas. Taas pa itong oras. Atong sumpayo ni. Dili. Ini akong sangiyaw. Wala gibuan ni magdali-dali ng kao. Kay, ang dawat ko na ko, kato ng kao nga pag-ugyod. Tinuugyod nga labag ko sa iyang kaugalingon. Itong tao nga magdinukutan, agoy, wala na ni sulod. Wala din siya. Itong isa ay isa. Itong sahod lang. Muna nga kanang Israel unta ang sentro sa plano sa Ginoo na maoy padadaan sa kaluwasan para sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan. Diha gamon sa Ginoo ang plano niya na aron ang tibuok kalibutan maluwas. Pero kay wa lagi sila ka mao aning husay kay Ginoo may gabon ihapon ang karang. Ikaning kalibutan lipat-lipat ni. Anak. Mau balik? Ragili. Aduh boleh, anak. Ini. Muna na wa man mahimo sa Dios siya ang pangandoy niya nga mabalik kong trono ni David kay ang dakong tuyo ato ipatindog pagbalik ang trono ni David. Mo gani nga kung atong basahon sa Lucas 1:32 o 33 ang saad gayon. Ug tan-awa magasampol ikaw ug igaanak mo ang usa ka bata nga lalaki ug siya imong paganganlan si Jesus. Siya mahimong bantugan ug pagatawgon nga anak sa labing halangdon. Ug kaniya ang Jesus igahatag sa Ginoong Dios ang trono sa iyang amahan nga si David. 33 ug iyang paghaharian ang balay ni Jacob hangtod sa kahangturan ug walay pagkatapos ang iyang gingharian. Ngunay plano
na kanang Israel karon o katong harian, katong kingdom of praise, ibangon pagbalik katong trono ni David. Kaya mo man to siya, kingdom of praise man to kang David na trono. Ibangon, patindubon pagbalik. Pero kay, wala lagi na matindog, o, atong basahon diri, puros naman panulisok, sahan ninyo ni mga panulisok sa mga Israelitas batok ni Jesus. Luoy taon tayo. Nanawa diri. Sa 8:48. Kaniya mitubag ang mga Hudyo na nag-ingon. Dili ba gusto kami sa mong pag-ingon nga ikaw Samarianhon o Giyawaan? Si Jesus mitubag na nag-ingon, ako wala giyawai. Inunoa, ako nagapasidungog sa akong amahan. O kamo nagapakaulaw ka na ako. Kita niyo na? O ang mga Hudyo maingon kaniya, karon nahibalo na kami. Nasayod na gyud kami. Napiho na gayon lamo nga ikaw giyawaan. Kita mo? Panulisok nila kang Iso Kristo, uros na yun. Panginsulto, ikaw giyawaan ka. Isa maninguhan mo pagpatay na makayawa. Uros na panulisok. Walila tanaw ang kaalam kay underestimate man itong nas mga Hudyo. Ang nas mga Hudyo, una sa tanan si Iso Kristo ni taon walay grado. Walang tayo grado si Jesus. May magprihan na ito karon na nanay mga abogado, mga doktor, mga preacher. Tato kayo man. May insulto kayo nila, eh, batid sila sa balaod. Tudluan lang kung may grado. Hindi lang madawa. Ika nang batid sa balaod, meaning, abogado na sa mga Hudyo. Kaya tudluan lang imo anang na ignorante gali sila nga nung si Jesus kuno mayo makamaong musulat. So sa may tawanan ni nga kamaong mapud musulat. Kamaong man musulat ni tawanan nga o may eskwela. Una nga ang nasin ng kasing-kasing pagmamaliit. Unang hingnan sila ni Hesus Kristo sa 1:24. Kay sultihan niya siya sa pagkamatuod. Busa hingnan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Kay mga matay man gayud kamo diha sa inyong mga sala. Gawas kung mutuo kamo na ako mao siya. Ako mao ang Kristo. Muray kaluwasan nila ang pagtuo nga si Jesus ang Kristo. Wa man sila mutuo. Di sa may hinungdan, ako sa may gihimo ni Kristo, hibalhin ang ingharian. Kadtong pag-ingon diri sa Mateo 21, 42-43. O si Jesus miingon kanila, wala ba gayud kamo makabasa sa kasulatan na ang maong bato nga sa mga magtutukod sa likway, nahimo mo duhang bato sa pamaghaang buhat kini sa Ginoo ug sa atong mga mata makapahimulong kayo. Busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo ug igahatag ngadto sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga niini. Sato ka ang plano sa Ginoo nga unta kadtong tanan nga mga Israelitas mahimo nga sampol sa kaluwasan na hanaw na nila.
wala na nila. At itong plano sa Ginoo nga diha kanila magagikan ang tanang mga hari sa yuta, nahanaw to nila. Kay gipuha o gibalhin ang gingharian sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga niya, mga bunga ni Kristo. Sa tupasatong mutuon ni Kristo. Sa iyo na kay sabdo, ihatag sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga niini. Ewa man ni makapamunga sa Israel. Kung kanang Israel, dili Christian Andre. Ihatag sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga niini. Sa ito pa, ang kanang ginuha sa Ginoo nga alam sa Israel, nga alam sa mga Hudyo, tuwa na ning nasura. Naana atong nasura, naana ining nasura. Kanila ang mahimo nga maoy mo dala sa kaluwasan sa kalibutan. Si Kristo mo balik aron sa paghari, dili sa Israel na. Kay gibalhin naman ang hinarian o gihatag sa kanasod nga mamunga sa mga bunga aning katuha, aning Kristoha. Mula'y bote pasabot anak. Mao nga kanang Israel, bupalad ang buwak. Ang ilang plan, gihulog ang buwak. Aron magbasa sa kalibutan ng anak na ang Israel. Ang ilan na lang lawas, Hudyo, pero ang Espiritu wala na. Kabhag na sila karon. Ang Espiritu nagibulhot dito ni Abraham, Isaac, nahanaw na ang mga lawas sa karon. Kay gibalhin naman aning nasura. Mao nga, imong pangitao ning nasura. Pangitao na to, basta kay mingon lagi tagnason, ayaw mo paguna-una, nga tuwa ni unahan sa kabituunan. Nga magduro mo una-una nga ang gingharian o sunas bituon, o may nasod dito. Nabalay nasod dito sunas bituon. Mao gani nga kanang sambingay ni Kristo naa sa Mateo 13:44 sa sambingay niya diri. Awa. Mateo 13:44. Ang gingharian sa langit. Gingharian sa langit. Sama sa usa ka bahandi nga nalubong ilalom sa usa ka bunga. Nalubong aning usa ka bunga. Di man ha, ang gingharian kuno sa langit, kanang siya gingharian sa langit, kingdom of rest. Walang gingharian sa langit. Eh, kanang mga tao sa Diyos, lumalaho ng mga pari. Mga pres ang magdumala. Dili kayo, usara ka mo kino dito, malupad-lupad na sa tumanggil. Kanang gingharian sa Diyos, gingharian sa langit, lumalaho ng mga pari dito, mga pari na, mga pres na, kanang magdumala diya sa sulod. Munang kingdom o Krishna nga ang labawan na si Kristo. Usa ko na to ang gingharian sa langit, sama sa usa ka bahagi nga natago o nalubong sa ilalom sa usa ka uma. Ato lang tanaw ng uma. Sa 13:38.
Ang uma, mao ang kalibutan. Unsa daing uma? Kalibutan. Kasayon na isang tulad. Ang gingharian sa langit, kanang ginda mo praise, natago sa uma. Unya kayang umamuman ng kalibutan. Sa ako pa, kanang gingharian sa langit, niya sa kalibutan. Unya inyo si Jesus, ihatag sa usa ka nasod. Kwinsay, wala magkasumpaki. Ang gingharian ihatag sa usa ka nasod, unya naa sa kalibutan natago lalubong. Sa ako pa, wala nalilong sa tanang mga tao, nalilong na imong tinago. Kaya naman, wa malihingan ni o sa nasura. Wa man nagingon na, mo nang nasura, basta pinangin na, naso sa kanasod. Busa, naglumba na yun ang tanang mga nasod, kinsay makaangkunan. Pero ang ilhanan, mamunga sa mga bunga. Sa ito ka, mahimong Christian country. Dili na na yung lisod. Kaya na yung nasura mahimong Christian country. Kaya si Kristo may mamunga anak. Di Christian country. Christian country na. Na ako na yung Holy City. Kaya kanang Israel. Na may Holy City. Ang Israel na may Holy City. Ang Holy City, Jerusaleman. Di ba ilhiman? Nalala Jerusalem Japon. Di ba ilhin? Therefore see I unto you. The kingdom of rest shall be taken away from you. And given to a nation, bringing forth the fruits thereof. That's why, the holy city na mga Jerusalem was already wala na. Pas na. Nahanaw na ni sa Israel. There is another holy city ang dinahiri mo sa nasod na may mong Kristiyano. Sayo na tayo. Punting sayo na. Kung ang animate open-minded kayo mag-study, huwag mong kumihog tuho mo, sunod mo, study na. Pangitaasan mo ito ka. Manangin si Kristo, ayaw ka mo paghukom. Binasikad sa dagway. Paghukom ka mo sa matarong na paghukom. Kung saan niyo paghukom sa matarong, ubi may name, istalihin ang kanang sangyaw sa kalibutan. Kaya si Kristo mugwa na magsasangyaw ang kalibutan na kami hinumdumi na kanang utok ni Kristo, lahi sa kanang utok na magsasangyaw kay ang utok na interpretation of the Bible. Kanang-kanang sambingay dili. Muna itong ni Kristo sa akin. Muna hindi ka pwede ringog, it is your own opinion. It is your own opinion. Do not judge by one over. Study lang. Huwag gani sila ka ibalon. O saan man lagi nga. O musun kita, may mga sila binot po. Pero may problema. Pero ito ni. Di ba? Makakita ka kung saan pag-amping ang imong kinabuhi na di ka ilunod sa lugbanan. Hindi pa lang gumasya nga. Lutos ng satanas. Lutos na dahil abot ng susong balay dahil satanas na.
Ngerti ka, abot ka siya, wala pa, kita ka undangan, lutos. Nanto doon na ito bukasin ito panas. Pero, di ka na, karon padayon na dili. Ang gingharian, ihatag sa usa ka nasod, mamunga sa mga bunga ni sa ato kaning nasura may mong Christian country, uli ani Israel. Mga doon na dayon mga kalimad ko din. Maingon sa Israel, maingon ko din. Kasi sa iyo na, kung doon ay Holy City, kalipod na ako'y Holy City. Dili, binuhat o grupo, binuhat sa atong Pangulo. Kaya, kanang Pangulo, musulod man ang Ginoo niya God. Nanong musulod ng Ginoo? Kaya mo man ay makadikta sa tibuok niyang nasod. Kung doon ay dakong buhat ang Ginoo, may pabuhat ka ng nasura, dili na mo sunod o ordinaryong tao. Sunod na siya dito sa tao na makabandlo sa tibuok niyang nasod. Makamando sa tibuok niyang nasod. Tanawa si Constantine the Great. Ano sa agi padamgo? Si Constantine the Great. Namatay ko mamahan si Constantius Chlorus. Constantius Chlorus the First. Patay. Pagkamatay gipuli na yun sa mga sundalo niya. Si Constantine the Great niya yung anak. Kunya kay, ang iyang amahan na si Constantius Chlorus, pro-Christian no. Ang iyang pong anak, pro-Christian po. Kay kanang west of east sa Roma, o kanang Roma to na, natunga man na east o west, doon ay anti-Christian o pro-Christian. Kato sila si Galerius, Diocletian, Maxentius, mga antay ito sila tanan. Anti-Christian to. Mao nga si Galerius, niya ng 302 AD. Yang gibalik ang Christian persecution. Pagpamatay sa mga Kristiyano, pagpangimbargo sa kanang mga butang sa mga Kristiyano. Magtukod-tukod sa ulag, bukod na, ano wala simbahan na tukod ng mga Kristiyano? So pagtukod nila simbahan na, kapyon na sila ng bukod, pag-imbarguhon man ng ilang kuhan, ipakaon sila ng milyon. Paunayon sila patay. Bulangon sila ng mga manok, kaya makatukod sila simbahan. Everybody must be studied. Para di ka ma-ignorante aning kalibutan. Dili lang kay ako ang makamao, kamong ka nang makamao. Dili kay magsaligro mo na ako. Aron doon na mo'y namauhan aning kalibutan. Dili sila kabarog. Mao nga, pag-abot ni Constantino, dito si Constantino ang nakaluwas sa mga Kristiyano dito sa Roma na maoy nakapatindog ng Vatican na nahimong trono sa mga pari sa Roma. Si Constantino ay nakadaog man si Constantino sa gubat sa Milvian Bridge na ng October 28, 312 AD. Munang pagka 313, convinced na si Constantino pagka-Christian. Si Licinius sa East, samtang si Constantino sa West, nagbuhat din sila o presidential decree at tinitawag o Edict of Milan na dawaton formality ang tanan nga relihiyon na musunod sa Roma. Naduha raman
ka relihiyon, katong gilutos o katong manlulutos. Ang gilutos ato katong mga Kristiyano, ang manlulutos ato katong mga sabat giver. Muna kayo manlulutos. Kuya, katong manlulutos kay, di man tumutugros. Kay mauman to ang hinganlan ni Pablo nga nagkalaglang. Di tumutugros. Mao nga, si Constantino midapig sa mga Kristiyano kay dito man nila nakita kanang krus. Dito man niya nakita atong kanuna kanang krus kayang gidanggopon. Yan ang gabi sa 27 sa Oktubre na inhoc signo vinces. Unang na-convince din siya. Pagka-convince niya, yan ang Marso 7, 321. Yang gitukod ang Sunday Law. Pagka 325, ipapahawa sa Roma kadtong mga Hudyo nga dili mutuo sa mga Kristiyano. Mao na balita na manay tinuod ba? Karon, ihatag man sa usa ka nasod, di atong pangitaon o unsang nasura. Kaya di man gibilin sa Ginoo nga nasod ra na walay ngalan. Di ko dibilin sa Ginoo nga di ni madiskubre ning nasura. Di ko dibilin sa Ginoo nga di ni mubuwa. Kaya sa may isang yaw sa kalibutan kung di ni mubuwa. Mao nga ihatag sa Ginoo kanang utok ani aron nga ikasulti sa kalibutan kung unsang nasura ni. Alam lang dayon niya tumutuo o mulawan. Kaya sa Marcos 10:15, whoever shall not receive the kingdom of Christ as a child, he cannot enter thereof. Dili sa kasulod sa mulawan. Kaya itong pangitaon ng nasura, kung sa may basihan sa itong pagpangita, kaning ni 490, kana 49, 434, kana 7. Kaning 490 ani, nanukad man ni sa 457 BC. Dito man ang manukan. Kay, kaning pag-isip ani, ang pag-isip laro, 490 minus 49 equals 408. 408 minus 434. Kani negative, kana positive. Negative, positive. Walang pwede wala algebra. Hindi ka kasulba na ni wala algebra. Kanang Bible, algebra na. Usa ka panahon, mga panahon, magtunga sa usa ka panahon, naadi ang Bible na. Ang Bible not only book, it is not a simple book. This is a book of mystery. Misteryo. Kani pa yung galing misteryo. Laong kuyaw kayo na. Solving problem Bible. Solving problem na. How nga? Iguwa rin sa positive 26, idi dayon ka. Dire dayon bautismo ni Jesus. Ika na nindrapika, isip lang, pito katuig ka na, mulang ang answer is 33, hindi sila siya patya o siya silikayam. Mao nga, ikan ani padulong dia 490 mani. Ang basihan ani is 457 man dalaw. 457 man dahil.
pagpamuli nila sa mga Hudyo. Mao nga, imong pangitaon kaling nasura nga ang imong sukod duha ka adlaw sa Ginoo. Mabasa nato sa Oseas 6:2. Tapos sa duha ka adlaw sa gisulti, tapos sa duha ka adlaw ipahiuli ang atong kinabuhi. Sa ikatulong adlaw kita pagabanhaw niya o kita magapuyo sa tubangan. Mao dai may formula, ingani dai ang formula. Oseas 6:2 na, no? Arang formula o. Tingkang 1, 2, 3. Unang adlaw, ikaduha, ikatulo. 1 day equals 1,000 years. Anak po, 1,000 years. Kani, 1,000 years. Di ka na ni kutob diha, 2,000 ni. 2,000. Yan na. Mulai 2,000. Sa ito pa, dito ni magsugod ka dayon sa 457. Kaya ang uno sa atong yusay ganiya 490, di naman to sila nasugod pag-isip sa Diyos. Nang imong isabrak na sa 2,000. Ang answer ani 1543. Kay 10 minus 7, 3 man. 9 minus 5, 4. 9 minus 4, 5, bilang 1. Mao kani pag-abot ni Roy Lopez de Villalobos nga ang ato nasod giingan lang sa ngalan nga kaya gawas na Dili kay so wala pa kayo tumutubo tinuod mo na Mayo 18, 1543. May malay paglalan sa atong nasod sa ngalan na Pilipinas. Atong ibalik sa Matthew 21, 42-43. Ihatag sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga ninyo. Sa ito pa, mahimong Christian country. Ang Pilipinas, kumusta? Christian country. Kaya niyagang 15:21 sa Abril 14, niabot si Magellan anang 16 sa Marso sa tuig 1521. Nianang Abril 14, gibunyagan ni Valderrama ang 800 katao ni humabon. Apanahanaw kadto human mamatay si Magellan. Sa pag-abot na sa tuig 1565, sa Marso 21, ang anak ni humabon na mao si Tupas midawat sa pagka-Kristiyano isip sumpay sa hitabo nga bunyagay adtong Abril 14 sa pagka-Kristiyano din sa atong nasod. Mao manining duiga 1565 Marso 21 si Tupas na anak ni humabon gibunyagan ni Padre Diego D. Herrera. Ang 1565, niabot si Miguel Lopez de Legazpi. 1565. Iya pa itong giguba si Miguel Lopez de Legazpi na pindi pa na ng Abril 27, 1565. Pero, na convince niya na pabalik niya dito sa Cebu, niyang itabangan pagbalik sa Langing Rian, o niya, kadto Santo Niño, nakita ni Juan de Camus na ang sundalo, o dito nasabtan
Miguel Lopez de Legazpi ang katudaing mga tawhana sumpay ni anak sumpay na ito sa nabunyagan na Kristiyano. Mao nga pagka 1568 Marso 21 gibunyagan pagka Kristiyano si Tupas. Ang nagbunyag si Pedro o si Father Diego de Herrera. Pagka 1577, niabot ngayon ang San Franciscan Missionary. Munang, di ba yan ang ayaw nato sila? Kuanon, kontrahon, dubulis, no? Ano yung dubulis, eh? Anak lang na. Sunod, pagka 1581, Jesuit, alam mo yun, Missionary. Anak. Pagka 1587, Dominican Missionary. Tuloy-tuloy na eh. Hangtod na lukop ang tibuok ng Pilipinas. Mga tinuod na yun nga ang Pilipinas maoy gibalhinan sa Kingdom of Christ nga mao ang divine government of God. Sa ato pa ang tanang pangandoy sa Ginoo na alang sa Israel sama sa kadtong planos Ginoo nga ang Israel ug may gamon nga kaning sample mo'y muna sa kalibutan. Wala na nila ang Pilipinas. Anhin na sa Pilipinas. Labaw sa tanan, magsugod sa balaang syudad. Mao nga, niana na yung 1973, i-proclaim sa atong presidente ang dapitan ingon na balaan na sila sa tibuok Pilipinas. Nganong 1973, kay kung ino siyang idugang ang 430 years, gikan ay ang answer na is 1973. Kanin 430, trademark ni sa Jerusalem. Kadung katawhan, nagitawag og Holy City, ang trademark na 430. Ay mao kanay gidugayon nga sila naulipon dito sa Ehipto. Namuyo sila sa Ehipto aning tuliga. Basahon sa Lucas 12 aw Exodo 12:40 hangtod sa 41. Kinahanglan kamong tanan makamahungo mga bay lalaki. Karon ang panahon nga ang mga anak sa Israel mipuyo sa Ehipto 400 ug 3 katuig. Alaw, 400 ug 3 katuig. Og nahitabo sa katapusan sa 400 ug 3 katuig bisan sa maong adlaw nahitabo nga ang tanan nga mga panon ni Kristo
migula gikan sa yuta sa Ehipto. Ang kanan nga panon sa amahan, migula sa yuta sa Ehipto. Sa katapusan ani, mao nga gikan sa 1543, imong isipon ng 430, doon na dayo'y Holy City dili. Presidential decree. No? Double ini no? Ano? Presidential decree 105 January 24 1973. Kung sa may Holy City dire? Kung sa may Holy City? No? Ang Holy City dire is Dapitan. Shrine. City. Presidential decree sa presidential decree yan eh. 105 January 24. Una siya. Mga dili ka maulaw, musulti na ang Pilipinas mo'y gihatagan sa lingharian na iyaon ka sa mga Israelita. Mao na hinungdan nga nga priority ang kanang mga Pilipino karon na masayon una sa tanan aron dili sila ilabong sa kangitkitan sa gawas. Kay kung dili kamo makasabot ani wala na may Kristo nga maghalad og kinabuhi dito sa cross para pasayloon ng mga tao. Nang ilhanglan kanan doon mga dalaga diri doon ka. Wala man siya naman mo TikTok. Hindi mo malipay dahil na tawon mo nga pag-iitang Kristo. Hindi mga ulitaw na tuloy, nanigamot sila doon. Indot kayo nga sama sa mga born again, mga dalaga nila, grabe mo kasi, hindi pa dyan maulaw. Taghan, katubangan sa mga tao. Purti kayo makikibati, purti kayo masanyaw. Na makaingon ko, gusto mo na sila pag-grade. O ilala, doon ay Sunday school para sa mga dalaga ra. Ang magtudlo ang dalaga ra ko. Taon ko na ito, pagka kitang magtutudlo ang dalaga. Pero mag-interesado, babae ang magtudlo. Ang asawa sa kanila, wala ko interest. Taon mo na. Doon ako'y asawa nga, interesadong tudlo ninyo. Ako mong patudloan, ay interesadong pulis na doon. Aron, kamo, magtuon mo ani, aron. Iyahay siya ni, makahabang kasi no, lugway ang atong ginabuhi.
taas kag ginabuhi. Dili man makaangkon og everlasting life, at least we have a minimum of 100 years. Unay atong pangayoon kanunay sa Ginoo. Maglikay ka sa mga pagkaon, makadaot. Labi nagtaas ang inyong dugo, ay mong patakaghab-hab. Ay di ra maging tinuod na piling tao, piling kamatay, napay life. Wala yun. Piling kamatay sa tao, ang iyang espiritu muli sa Diyos. Dili kayo bukuyog itong lubog. Mabasa ba na? Ecclesiastes 2:18. Dili kamatayan ng tao, bagay maglalaki, bata man o tigulang. Ang iyang espiritu, dili na ukuyog ito lungon. Kaya katong gisunod sa lungon, basura na to siya. Basura. Mga kanang simenteryo, basurahan sa mga tao. Basurahan kanang simenteryo sa mga patay na tao. Naadiha gaipon kanan. Mga dagko kay sala, mga kriminal naadiha kanan. Paglubog. Ang Espiritu, muuli sa Diyos ang Espiritu. Kung kinahanglan sa Diyos ang Espiritu niya, ipagkataon nagbalik sa sabakan sa iyang pamilya. Diya na sa pamilya ipagkataon. Dili na ipagkataon dito, dili na ipagkataon dito sa layo. Diya na siyang pamilya ipagkataon. Labi na po ang magtiayon, buutan, ibalik na diya pagkataon. Doon ay anak na mumayo sa iyang apuhan. Doon ay anak na maminyot itong iyang anak. Dinalala, kanilagi akong anak, murag na si anhing papa. Kanilagi akong anak mo, murag na si anhing mama. Kaya ibalik man rin, pagsaykol na, balik mo na niya. Ang Espiritu. Dili kayo iniglubong na ito at nindiriyo ko ng Espiritu. Kanang kalang, mau kayong tao. Kay ang tao nahimong kalang na may kinabuhi. Apan, kung kalang Espiritu sa tao, namatay ang tao na makasasala, bilang buon ka na sa Diyos. Munang dunay bilangguan ang Espiritu. Kanang gitawag sa Katoliko Romano o purgatorio, na sa ato kasitoryo gipurga. Tinuod na, isang pagulay mabasa sa Biblia. Pero tinuod ang purgatorio. Kay kanang purgatorio, bilang buwan ka na sa Espiritu, aron dito ni mo bayran imong mga sala dinhi sa kalibutan. Ano man kayo? Uy, wala na po yung bateri. Nasa mukha ang bateri ni. Ano? Ay, alas 9 na di ay. Dili na lang sa kutob. Huwag daghan kayong pamati sa inyong pagpaminaw. Huwag mayong gabi kaninyong kanan.